Mayong gabi mga higala o mga kaigsunan. Nini kagabion na late lang ta og almost 4 minutes no. Pagsugod ay dunay gamayng kakulian sa ah, atong pag live karon ninhi mga kaigsunan. Nini nga gabi atong padayonon ang ato ang usa sa importante kayo nga pagtuon niini nga gabi no. Adtong nilabay nga gabi atong nisgutan dito kadtong unforgivable nga mga bahin no, atong unforgettable no, atong dili malimtan nga pag nga mga kasinatian nga sa mga tao sa Ginoo ni adto nga panahon. Niini nga kagabion mga higala sa atong padayonon kining ato ang programa Sabbath School Lesson Daily. Kay matag adlaw ni sige kayon ko na kung gi-post ni adtong kuan nga natay schedule nga during Sundays, Mondays, Tuesdays and Thursdays alas 7. Pero sa panahon pod sa Wednesdays, Fridays and Saturdays, panahon na siya mga alas 6 po na siya sa gabi mga kahigalaan. Naini nga kagabion atong padayonon kining ato ang pagtuon ni ining gabi pinaagi sa usa ka pagampo. Amo gamahanan maluloy-on nga amahan na akas mga langit niini nga takna Ginoo. Magahimo na sab kami sa pagtuki sa usa sa mga importante kaayong topiko ni ini nga gabi sa A Day in the Ministry of Jesus og nang hinaot Ginoo nga intawon maghatag ka kanamo sa kaalam samtang kami magasaksi og magapaminaw ni ining importante kaayong topiko og nga giyahi kami kanunay pinaagi sa imong Bulaang Espiritu masabtan namo ang imong gusto alang sa amo kinabuhi. Ginoo, himoa kaming imong mga sumusunod labi na ni ining katapusan nga mga adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala ug salamat Ginoo sa pagtubag mo sa among mga pagampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga kahigalaan, niini nga gabi ang topiko nga ato ang pagasaluhan sa pagtuon mao kini siya no, more Sabbath ministry no, dugang nga pagministeryo sa panahon sa adlaw igpapahulay. So anong yun animan ang ato ang usa mga kaigsunan kay niadtong nilabay nato nga pagtuon adlaw pug kadto nga igpapahulay nga nahitabo nga dunay usa ka tawong nasudlan sa daotang espiritu nga diha pod ni anang panahona didto sa sinaguga sa Capernaum na maayo siya gikan sa iyang pagka-demon possessed no. Niini nga kagabion mao ni ang ato ang pagatun-an more Sabbath ministry no, dugang pagministeryo o dugang ministeryo sa panahon sa adlaw igpapahulay no. Ang ato karon pagtuon giawhag kita sa pagbasa ni ining sinulat ni Mark o ni Marcos no. Mga higala o makahigayon kamo basahan ninyo kining Marcos 1 mga bersikulo 29 ngadto sa 34 no. Inyo nang kalingawan og basa human ninyo pamati dinhi apan ako po nang basahon unya sa Cebuano mga kaigsunan. Ang pangutana dinhi nagkanayon sa unsang paagi nga si Hesus iyang gitabangan ang panimalay ni Pedro ug unsa nga mga espirituhanong mga leksyon
o mga pagtulunan nga atong makuha gikan ni ining mao nga hitabo, mga higala mga kaigsunan. Sa dili pa ta moabante, sige kaingon ko na akong basahon sa Cebuano kaning ato ang teksto nga giawhag kita sa pagbabasa niini. Naingon din gikan sa bersikulo 29 ngadto sa 34. Ingon din og diha-diha mipahawa siya sa sinagoga og kinuyugan ni Santiago og ni Juan siya misulod sa balay nila ni Simon ug Andres. Bersikulo 30. Og ang babaeng ugangan ni Simon naghigda ngaghilantan og diha-diha gisigginlan nila si Jesus mahitungod kaniya. Og iyang giduol og gikuptan siya diha sa kamot og gipatindog og siya giwasan sa ilanat og mialagad kanila. Padayon nagingon dinhi og sa pagkasawom-sawom sa pagsalop na sa adlaw ilang gipanagdala ngadto kaniya ang tanang mga sakiton og mga gipangyawaan og ang mga tao sa tibok lungsod na nagtapok atbang sa pultahan og iyang gipang-ayo ang daghang na nagsakit sa nagkalain-laing mga balatian og iyang gipagula ang daghang mga yawa og wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakaila man sila kaniya. Human ni adtong serbisyo nga nahitabo didto sa Capernaum nga kahibulungan kaayo nga hitabo ni adto sa atong gisaysay sa nilabay natong pagtuon mga kahigalaan o mga kaigsunan. Si Ginoong Hesus may relax o kuyog mga kauban nga mga tinun-an. Ang bag-o pa lang nga nahimong mga tinun-an ni Ginoong Hesus mga higala. Sila si Simon Pedro, si Andrew, si James o si John. Og nangadto sila sa panimalay ni Pedro mga kaigsunan. So gikan ni atong hitabo nga nasaksihan sa daghan kaayo nga mga tao adto silang Ginoong Hesus mga kaigsunan sa panimalay ni Pedro. Unya nga ang nahibilin nga mga takna sa adlang ipapahulay makigsalo siya kauban sa panimalay ni Pedro o makigkuyog kanila. Apan usa ka dili kaayo maayo nga talan-awon nga pag-abot nila ang ugangan di ay ni Pedro nagdaot di ay. Sumala sa atong gibasa kaganiha, naghigda og nga dunay sakit og gihilanat. Ang kanarabang hilanat sa una nga panahon makatalagmanon kaayo nga og dili madali ang mahitabo makabsan sa kinabuhi nya doon na po'y posibilidad nga maulian. Pero kini nga kahimtang mga kaigsunan sa ugangan ni Pedro ilag yung gidalian pagsultis ginisos nga ang ang ugangan nagmasakiton. Unya giduol ni Ginoong Hesus kining iyang ugangan gihawiran ang kamot og iyang gibakod gikan sa iyang higdaanan og diha-diha nahuwasan kining ugangan ni Pedro sa iyang hilanat mga kaigsunan. Usa ka kahibulungan nga hitabo mga kaigsunan. O nga diha-diha sa naulian na siya iya yung giatiman mga kaigsunan ang mga bisita nga niabot kung unsa ang kinahanglanon nagprepara siya, no? Usa ka kahibulungan kaayong ehemplo, no? Sa prinsipyo ni adtong mga tao nga naluwas gikan sa balatian na ayo siya pinaagi ni Hesus
o diha-diha naghimo siya pagministeryo ngadto sa uban. So, kung imong tan-awon, there is a life changing, no? Dunay kausaban sa kinabuhi nahitabo niining ugangan ni Pedro, mga kaigsuonan. Now, kasagaran sa mga sa gisulat ni Marcos magisunan ang kaso sa pag-ayon ni Hesus, pinaagi gyud sa paghikap o sa pagtapi, no, sa lain gisulat gamit ang iyang mga kamot, no, sa tawo nga nagbalatian. No, basa nimo na siya sa Mark 1:41, Mark 5:41. Pero naay po'y mga panahon nga wala gyud hikapan ni Hesus ang pasyente o ang tagtungod nga iya ang giayo. Ang ministeryo ni Hesus, mga higala, wa pagyod mahuman niya ang adlaw, no? Wa pa mahuman. Kaysa pagkasalop na yod sa adlaw, ang mga tao nangadto sa ilaang panimalay o dito sa panimalay ni Pedro alang sa pagpaayo gikan sa ilang mga balatian. Sa walay pagduha-duha magigsunan imong makita nga kadtong hitabo didto sa sinaguga sa Capernaum, nasaksihan ni ining mga tawo na ug ang uban nakadungog sa maong hitabo, busa dili nila tugutan nga dili pud sila mamaayo gikan sa ilaang mga balatian. Ang tagsulat ni ini nga basahon mga kaigsunan nga si Marcos, basabtan nimo nga diha naman sa panahon sa pagsalop nagpasabot lamang nga kadtong mga tao nga niadto didto aron magpaayo sa ilang mga balatian, they have spent the Sabbath for that day, no? So kini mga kaigsunan, nagpasabot lamang nga kadtong mga tao nga sa iyang maayo gikan mga tao usab nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Dayon ang Marcos 1:33, grabe ang pagkasaysay. Ingon din, ang intero syudad nagtapok dito sa portahan ni anang gabi sa panimalay ni Pedro, mga kaigsunan. O nga sa kadaghan sa mga tao, it would take some time, igo-igo nga panahon alang kang Ginoong Hesus sa pagtabang ni ini mga tawana. Mga igsoon, kinibaya nga hitabo, mga kaigsunan, dili gyud sayon. Ngani sa mao nga buluhaton, mga kaigsunan, halos walay bisan usa ni adtong nangadto dito nga wala mamaayo gikan sa ilang balatian. Ngani nasaksihan sa kadaghanan nga samtang sila didto sa sinaguga, mga igsoon, madunggan nila ang singgit sa kalipay, singgit sa kagawasan gikan sa mga gikan ni adtong usa ka taong natakbuyan o nayawaan o nasudlan sa daotang espiritu, mga kaigsunan. Niini nga gabi, mga igsoon, atong hinuktukan pag-ayo kini nga bahin, mga kaigsunan. Kadtong mga tao nga nagpunsisok nga miadto didto, dili sila mutugot nga dili nila hingkaplagan ang magtatambal o mananambal nga anaa pa nga ilang maabtan didto sa panimalay ni Pedro, mga kaigsunan. Ano man, kay wala sukad nila masaksihi didto sa Capernaum, mga kaigsunan, gikan pa sukad sa ilang kinabuhi, mga kaigsunan. Ang kadaugan, mga singgit sa gawasan lang nabati didto kay sa presensya ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan, ang tawo nga nagbalatian mamaayo gayod, sigurado kayo. Si Ginoong Hesus, mga kaigsunan, ilibayan sab ang iyang kalipay nga iyang nasaksihan ang mga nagantos
nga niduol ngadto kaniya ug nga ang iyang kasing-kasing murag gikumot mga kaigsunan sa kaluoy alang niini mga tao na. Ug sa iya kini nakita isab siya malipayon igsuon. Diha siyang gahom nga mapahiuli kanila ang maayong panglawas ug mapahiuli kanila ang kalipay. Ang taong nagbalatian mga igsoon, dili gyud kay na siya malipayon, no? Pero nakita ni Ginoong Hesus mga kaigsunan nga sila malipayon mga kaigsunan. Unang si Ginoong Hesus dili motugot nga dunay bisan usa na lang o katapusang nag-antos nga dili maiyang maatindihan. Human ni adto mga igsoon si Ginoong Hesus mga kaigsunan sa kamingaw na sa kagabion mibangon siya mga kaigsunan sa human niyag pahulay ni anang gabii og nagpalayo og jutay o naghimo sa usa ka pagampo. Mga higala, mga igsoon, niini nga gabi atong dakong kalipay nga ang kahigayunan gihatag sa Ginoo nganhi kanato mga igsoon, no? Gawas pa mga kaigsunan usa ka kalipay nga diin kita mga igsoon mamaayo gikan sa ato ang mga sakit mga kaigsunan sa diha kita dili gayud magmakuli sa pagduol kang Ginoong Hesus mga kaigsunan. Niini nga gabi buhi na kong paglaom handom niining gabi nga dili kita magmakuli mga igsoon sa pagduol kang Ginoong Hesus sa dihang kita adunay kinahanglanon. Dili lang siguro buot pasabot nga tungod kay nagdaot naglain atong lawas, pero sa panahon sa kalipay o panahon sa kasub-anan duolon nato siya mga kaigsunan. Si Ginoong Hesus igsoon, He was still igsoon spending mga kaigsunan ang dugang pa nga pagministeryo ni anang adlong ipapahulay. Supposedly ang ngayan ng giyod unta siya relax pa mag-ison apan iyang nakita nga daghan pa di ay kayo nga mga tao nga nagakinahanglan mga kaigsunan sa iya ang panabang. Niining kagabion mga igsoon nag-awhag siya. Come, sumunod kamo kanako and you will become fishers of men. Ang pagsunod ni Ginoong Hesus mga higalag mga kaigsunan pinakaimportante sa atong kinabuhi. Niining kagabion buhi natong paglaom nga dili kita magmakuli mga igsoon sa pagsunod ni Ginoong Hesus. Niini nga kagabion atong handumon nga sa kanunay siya mo'y ato ang tinubdan sa ato nga paglaom. Niini gabi atong sirhan ang atong pagtuon sa atong leksyon pinaagi sa usa ka pagampo. Amo gamanan maluluyon nga mahan na akas mga langit niini nga kagabion kami nagahangyo og naga pangalyupo nganha kanimo nga intaon maluoy ka. Hatagi kami higayon nga imong kaming pagatawgon o nga sa diha kami imong matawag dili intaon kami magmakuli sa pagtubag kanimo sa usa ka tubag nga imong ikalipay. Niining kagabion naghangyo usab kami Ginoo nga ubanan mo kami sa amo pagpamahulay. Ilikay mo kami gikan sa mga katalagman ihatag kanamo ang maayong panglawas. Kabaskog ilikay mo kami sa mga balatian sama sa COVID ug uban pang makatalagmanon ng mga sakit. Niini nga gabi kami naghandom ang imong grasya kaluoy gikan sa langit.
amo mabatnan. Pasayloa kami gikan sa tanan namo nga mga kalapasan ug nga kining tanan amo ilamang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higala o mga kaigsunan. Niini nga gabi, kining atong programa sa Sabbath School lesson nato matagadlaw maghatag unta kinig inspirasyon sa tagsa nato nining gabi o nga panalanginan kita sa Dios mga higalag mga kaigsunan.